Lapu-lapu City Police Office Director nagtinguha sa pagpakikita sa City Prosecutor karong simanaha. Subay kini sa pag-plead not guilty sa akusadong si Renato Llenes sa kasong murder no sa tabo sa batanong dalagita si Christine Lee Silawan. Si Luan Mirondina sa report. Giangko ni Lapu-lapu City Police Office Director, Police Colonel Limwil Obon, nga nadismaya siya human mi plead not guilty ang 42 anyos nga si Renato Llenes sa arraignment sa kaso niini niadtong Biyernes. Matod sa Lapu-lapu City Director, Lig-on ang mga ebidensya nga ilang gihuptan batok sa akusado, busa dili basta-basta na lang nga ma-downgrade ang kaso gikan sa murder ngadto sa homicide. Remember kung ma-homicide, he can avail of bail bond, papiyansahan. I just can't imagine we have at a loss or we have in the society kanang tao nga capable of doing such brutal crime. Si Obon ang mibarog nga nominal complainant sa kaso apan wa siya makatambong sa arraignment kay may gitambungan siyang opisyal nga kalihukan sa gawas sa nasod. Subay niini, nagtinguha siya sa pagpakikita sa city prosecutor karong simanaha. We have a very tight case. So of course, it will be translated into legal parlance and I will seek a meeting with our prosecutor para mahibaw ang gyud nga to ang stand ni. But for me, I am not in favor nga ma-downgrade. Especially gihaguan ba? Yeah, in fact, I am disgusted. Uban ni Renato Llenes, Luan Mirondina, Balitang, Bisdak.